because we have to make sure that no Cebuano will be left behind. Suportado sa mga yanong Subuanon ang report ni Governor Pam Barriquatro sa iyang State of the Province Address. Sa duha pa lang kabuwan nga pagserbisyo isip gobernador, daghan ang nalipay sa mga nabuhat ni Governor Pam Barriquatro. Daghan ang nakauyon sa paningkamot sa bag-ong administrasyon nga mapalambo ang serbisyong medikal sa mga provincial hospital sa Sugbo. Sa karong kuan na sa duha pa kabuwan, nakita na to. For example, kanang hospital yun. Kaya mo na yung pinaka-importante yun, hospital. O, di na ang kuha ka na bang, uban pa nga, kuha nun, kanang hospital, number 1 yun. Una, niya doon pa kabuhan ko na implementan niya nga may pagkadaba. Para na po kay kuan, na ako'y nakuan nga option niya kay sa, dili lang sa hospital sa Karkar, kay nakuan siya na po nga nagpakibana na siya sa concern sa paano na pobre. Kay before listen man jud good kay sa una sa hospital na kay daghang kuwang bitaw. Pero karon kay okay naman siya nya dali na sad na may i-process dali na sad dili na kayo ni kanang puti-puti ko. At least na nagka-anam-anam og kanang improve ang ilang health center na medical. Yan yung gipanikamutan po na medyo mataas po ang kalidad sa medical. Sa duha ka buwan ni Governor Pam Barriquatro, iyang gitutukan ang paghimo og pakisusi sa kakuha nga serbisyo sa mga hospital. Gipahigayon ang mga medical mission sa kalungsuran aron mahatagan og pagtagad ang mga pasyente nga nagkinahanglan og medical atensyon. Samtang giproseso pa ang mga panginahanglan sa pagpalambo sa ekipo og pasilidad sa mga provincial hospital. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Auxtero, Sugbo News.